Hi guys, this is Joey and akong kauban karon si Iboy Dakog. Sampo. So, diri mi naagi sa kwan sa maisan kanyo. Diri bitaw. Kung taga Kisulon ka katuod na gid ka kung asa ni dapit. Diri man ni sa at sa basta oy maisan ni siya nga luag tapos dito sa ibabaw kamuti dito. Dito din Proctres. Pero kamuti Proctres man kamuti ba? Ay, Proctres diri Proctres. Dito dayon Proxize. Kani din tunga maisan. Oh yes. So, kuan guys kanang dito mi natulog ilang ti Janice kay gusto lagi miga learn how to make a flower pot nga gi tahi basta oy tahi unsa tong siya nga flower pot itong plastic ba to dayon kuan man god nagpractice unta mi pero wa mi natudloan di karon naman mi lakaw gaadto mi og liko on kay na Thanksgiving dito ako gyapon i-vlog dito para maganahan mo. Kuan dayon mura to dayon alas 4 ang gi-focus gi Iboy kay nagkunit si boyfriend sa park diri sa Kisulon na sa park ayat mo wala inyo kung na ayat kay kamalo pupuntahan mo pag no diri kay ang view diri guys baka mga kakahoy diri kay picture oh. Sorry kay guys kung ang akong camera kay low quality alam kay di man HD lang camera 2 chay ay tuloy dapat pagtuya ako sa may tuya nga tayo kay ka nakamata sa kinabuhi tuya man nang ginagawa pag mo layo ito tuya. Oh no, don't shy, break high, napok shy. So, mga asa na time check this? 1 year later. Oh guys, wala pa mi kaadtuan tud karon mga ang ana sa oras kuan na 3:09 PM PM ba sakto lagi PM lagi mura magwa ka eskwela Joey wa ka eskwela kuan. So karon tod amo pang gi-charge ang battery kay ang among sakyanan na ay doubt gamay. Dayon wa pa mi nakaadto, wala pa. Natural na pagud mi diri, wa pa mi kaadto. Unsa man explanation Joy, vlogger ka dili. So, mag-video ra ko kung mag-travel na mi paingon didto. Mag-update ta didto. By the way guys, wala gid mi nakasakay sa multicab kay nadaot jud siya. Chay. 1 year later, again. Oh. So, naa mi diri sa likuan. Wala na ako na video ang among pag-travel paingon diri kagabi kay gabi. Tapos wala ni light akong camera, walay flash. Dayon nag-ulan na sad kagabi, basa kay mi kagabi. Ako gayng nanghulam ra gay kog sina dito, tanaw gay ako sina, umura ko nag-eskwela oh. Fuck. Mura ko nakapi ko. Mura ko ang so laag-laag mi sa ilang tsada nga lugar balag tugnaw kay among gatan-awon ang ilang view sa Kitanglad pero why tanglad dira ba no Kitanglad ang pangalan na dagan si Kitanglad dira sa ibabaw nga gitanom. Tuara nara ilang tsada nga view. Ato pa to sa ibabaw gamay kay para walay mga balay-balay. Video man ni. Nek, kung saan man makaingon nga tsada kay dari. Igo ka ula, pwede mi ka bisag video ron ni. Halulit ha.
Paubos ra guro dito. Kaya kayo. Nag-video-video, ay nag-video-video. Nag-picture-picture sila kay Chada kay ang view diri. Asa pa ka? Ataman ko aon. Dili na ka sa bukid nun. Ay hulhul ko. Diri. Kay dool man may sa bukid, kabalo na mo kung unsay may sabo. Ang ilang lugar grabe kay katugnaw, kagabi basa kay mig ulan pag abot na mo diri. Grabe kay katugnaw as in kurog kanang murag na ice. Murag bitaw kag nakatulon og ice nga 5 ka sako. Nakatulon og 5 ka sako na ice may noon. So amo nang babay na view, babay kay mo na misa simbahan kay magbalik na mi didto kay basig na mahaw na kami mabiyaan mi diri kon diri guys da kay hala basa na akong ilok ngano hala kasaban ko sa tagiya sa sinina ani basig magreklamo bang hala baho kay ilok ang nagsuot so di man maklaro di maklaro sa don tang video dito. So, adto na mi sa simbahan na Chada. Kay gatanaw na ako basi na mahaw na ba malit ang biyaan mi. Mahaw na lagi. So, hi guys, wala ko nakatiwas sa video kay kalubat, walay na-charger, walay charger. So, kung gusto pa mag-vlog ng mga ingato, sunod, pag-comment mo sa akong mga video, i-comment ninyo kung gusto pa mo. Kaya mag-vlog kong mga travel vlog. Thank you for watching. I hope na-enjoy mo. And please subscribe.